Pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, o sa nga Dios. Amen. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Versikulo 24, Kapitulo 3, hantod sa 35. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bukid, sa mga olibo, miduol kaniya ang iyang mga tinunan nga sila-sila lang. Mingon sila, sultihi kami kung kanusa mahitabo ang imong giingon. Ug unsa ba ang mga timailhan nga ikaw hapit na mobalik dinhi ug nga katapusan na sa kalibutan. Mitubag si Jesus sa kanila, pagbantay nga walay makapahisalaag kaninyo kay daghan ang muabot ug muingon nga sila mao ako, kay muingon sila nga sila mao ang Kristo, ug daghan ang ilang may pasalaag. Makadungog kamo nga may mga gira nga duol kaninyo, ug makabalita kamo nga didto sa layo may gira usab. Apan ayaw kamo kahadlok, kinahanglan gayud nga mahitabo kini, apan dili pa kini mao ang katapusan. Makigira ang nasod batok sa laing nasod, o ang gingharian batok sa laing gingharian. Muabot ang mga linog o kagutom sa nagkalaing-laing mga dapit. Kining tanan, sinugdanan palang sa mga kalisod nga muabot. Niining panahuna, dumtan kamo sa mga tao, tungod kay kamo, akong mga tinunan. Dakpo nila kamo og itugyan sa mga tao aron silutan og ang uban kaninyo patyon. Og kun moabot na ang mga paglutos, daghan ang mutalikod sa ilang pagtuo, dumta nila og luiban ang ilang isig ka tumutuo. Mutungha ang mga mini nga propeta og daghan ang ilang may pasalaag. Ug tungod sa pagdaghan sa kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan sa mga tumutuo. Apan, ang magpadayon sa pagsunod kanako hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Ug sa dili pa muabot ang katapusan, iwali ngadto sa tibuok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios aron mahibalo ang tanan nga katawhan. Ang propeta nga si Daniel nagtagna bahin sa makalilisang nga talan-awon alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Ug kun makita ninyo kini nga anaa na sa balaan nga dapit, kamo nga anaa sa Hodeya, kinahanglan mo kaligyo ngadto sa kabukiran. Ang tao nga maabtan diha sa gawas sa iyang balay, kinahanglan nga dili na musulod paaron sa pagkuha sa iyang mga kaptangan. Ang tua dito sa uma, kinahanglan nga dili na mupauli paaron pagkuha sa iyang biste. Alaot ang mga mabdos o ang mga inahan nga nagpasuso ni anang mga adlawa tungod kay maglisod sila sa pagkagiw. Pag-ampo kamo nga ang inyong pagkagyo dili mahitabo sa tingtugnaw o sa adlaw nga ipapahulay. Kay niya nang panahuna muabot ang labing pait nga pag-antos nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan. Ug dili na mahitabo pag-usab ang sama niini bisan kanusa kun kadtong mga adlawa wala kunhuri sa Dios, wala gayoy mahibilin nga tao, apan tungod sa iyang kaluoy, sa iyang mga pinili, kunhuran sa Dios kadtong mga adlawa. Busa, kun dunay muingon kaninyo, aniya ang Kristo, o kaha atua siya, ayaw kamo pagtuo. Kay mutungha ang dili tinuod nga mga Kristo, og ang mini nga mga propeta.
mahimo sila mga maghimo sila muhimo sila mga milagro ug kahibulungan nga mga buhat sa katuyuan nga may pasalaag kung mahimo bisan pa ang mga pinili sa Dios. Timani nga ipasidad-an kung na kamong tandaan mahitungod ni ining mga panghitabua. Busa, dunay mga tao nga muingon kaninyo, si Kristo atua sa kamingawan, ayaw kamo pagtuo o ayaw kamo pagadto. O kung dunay muingon, ana siya sulod, ayaw gayud kamo pagtuo. Kay kun ako nga anak sa tao, mubalik na makakita ang tanan tungod kay mahisama kini sa kilat nga kun mukilab makita gikan sa sidlakan hangtod sa kasagpan. May panultihon nga nagaingon kung asa ang patayng lawas atua magtigong ang mga uwak. Pagkahuman sa mga kasakitan ni anang panahuna mawad-an o kahayag ang adlaw, ang bulan dili mudanag o ang mga bituon, mga hulog. Ang mga butang sa kalangitan pay sa laagon gikan sa ilang naandan nga agianan. Unya ako nga anak sa tao, makita nga naggabalik sa kalibutan gikan sa langit o ang tanang mga tao dinhi sa kalibutan, manghila kun makakita nila, makita nila ako diha sa mga panganod nga muanhi uban sa gahom og dakong himaya. Sa makusog nga tingog sa trumpeta, suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Kuhain ninyo og pagtulunan ang mahitungod sa kahoy nga igos. Kung ang iyang mga sanga manalinsing na, timailhan kini ninyo nga hapit na ang tinginit. Sa ingon usab nga pamaagi, kung makita ninyo nga mahitabo na ang tanan ni ining akong gisulti kaninyo, mahibaluan ninyo nga hapit na ako muabot. Sa pagkatinuod, matuman kining tanan sa dili pa mamatay ang mga tao nining kapanahuna. Mawala ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong dili mawala kun dili matuman gayud. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi sa tanan pag-usab, no? Tataw kayo, no? Tataw kayo ang gisulti sa Ebanghelyo ni San Mateo, no, nga dili gayud kita basta-basta magtuo-tuo, no, magtuo-tuo sa mga tao nga magpaila nga sila ang propeta, nga sila ang gipadala sa Ginoo, nga sila makaayo, no, kay dili ini sila matuod nga sulugoon sa Dios, dili ini sila matuod nga magiya sa kaluwasan, kundi kini sila mao magdala sa kalaglagan sa mga magtutuo, no? Labi na karong panahon na daghan gyud magpaila, no? Daghan magpaila. Mubasa lang sa Biblia, nya mingon sila nga sila ang propeta, nagdamgo sila, no? Nga ningon ko no ang anghel sa kanila sa ilaha nga kanang makaayo mo og kwan, makaayo mo og tao, makaayo mo og mga masakiton. Unya garboso, no, garboso kayo sila. Kung atong tan-awon gyud ang sa mga unang Kristiyano, ang mga santo, no, kung kita magbasa sa mga kinabuhi sa mga santos, makita nato ang kalainan, no, sa mga tao nga balaan nga gitugahan sa Ginoo, nga gitagaan sa Ginoo og grasya mismo nga makaayo og bisang unsang sakit. No, ang sa mga kanang magpailang ang mga propeta karon magurim-hurim, magampo-ampo pa, no, ang mga tinuod nga santos dili hikapon lang umangurus lang gani ang uban, no, no, muhangad lang sa langit ang uban, maayo na. Pero ang akong punto, ang matuod nga balaan nga tao, ang matuod nga gitugahan sa Ginoo, dili sila garboso nga ipakita nila ilang pagkabalaan.
mudagan pamanggani sila sa bukid, mutago pamanggani sila sa langob, kay dili sila ganahan pasidaygan sa mga tao, kay mahadlok sila nga mahilayo sa Ginoo. Kay mahadlok sila nga mawala ang ilang focus diha sa Dios. So, kaning tanan daghan mga panghitabo karon ay nahitabo sa kalibutan, no? Nay mga nay gubat na dito sa duha ka lugar na ay mga katalagman, no? Ang sulti sa ebanghelyo, mahitabo kini ang tanan, pero ang pulong sa Dios magpabilin, no? Magpabilin. So, bantayan nato kay maski panahon pa sa mga apostol niya na ganin San Pedro nga kung naay magsangyaw nga sukwahi, no? Kung naay magsangyaw nga sila gisugo sa ni Kristo, unya dili pareha sa inyo nadungog sa mua, adto kamo balik kamo simbahan pangutana, balansiha kung maubak ini ang saktong Kristohanong pagtuo. Maski San Pablo niingon nga maski siya, no? Maski mga anghel nga magtudlo og dili hisama sa gitudlo ni Kristo nga iyang gibilin sa iyang simbahan, no? Tanggalon sila sa simbahan, ianatema sila sa simbahan. Maski ingon si San Pablo nga iyang kagalingon, iyang gi-example, no? Nga itaktakon sila sa simbahan, no? So, kinahanglan kita muduol sa simbahan, kinahanglan kita nga maminaw sa simbahan. Dili ta magtuo-tuo. Ang problema manggod nga na ay mga masakiton, no? Instead nga magtug doktor, kung dili maayos doktor mato simbahan, magpahilog sa pari. Dili sila magpahilog sa pari kay mato sa albularyo. Mato sila sa mga manambalay kay mas gamhanan daw ang manambalay. Ang problema asa ang pangutana, asa managikan iyang gahong. No? Mao na gisulti sa ni San Mateo, muhimo sila og mga milagro kuno. Muhimo sila og makatinglahang butang para mahisalaag ang magtutuo, no? Maayong gabi di ay kang Ephraim Camilio, no? O akong mangod na diri isa ka naminaw. Wal kurik na kong mangod. Kinsa ni si Ephraim Camilio, kaila ka? Balotoy? No? So, maayong gabi diha, Brother Ephraim Camilio. So, maminaw kita sa pagtulunan sa simbahan. Moduol ta og pare kung natay kalibog, kung natay nay moingon sa lain sa nga gawa sa simbahan nga dili isama nato sa pagtuo. May mo question sa atong pagtuo, no? Moduol ta sa pare. Mangutana sa pare ngano inganing ana. Kay sila mismo ang kanang nag-question sa atong pagtuo, wa man na sila kabalo sa atong pagtuo. Mga magdungog-dungog lang na ilaha. Mga ngiho-ngiho nga wa sila kasabot nga ang Orthodox ay mao ang sakto nga dalan nga ugma damlag mao ang maluwas, no? So dili man ends, no, ang Orthodox kay naman po yung mga badlungon, no, nga magbuhat sa ilahang unsa ni silang gusto, pero ang gibinlan sa Dios sa pagtuo mao ang Orthodox nga simbahan, mao ang simbahan ni Kristo nga gikan sa una hantud karon nagpabilin nga matinud-anon, nagpabilin nga masinugtanon, no, masunuron diha ang Kristo, no? So hinaot paunta nga kining ebanghelyo, ang kining pagpasabot sa pagtulunan sa ebanghelyo nga magpabilin unta ta masunuron diha kang Kristo nga maminaw sa iyang pulong. Dili unta nga ay siya kay makatambal, ay siya kay naayo ko nga ngatong gipanuhot ko, nagututot ko pagkaugma ni ka gipakaon ug gipainom lang ko niya og kwan. Wala na kong utot-utot, panuhot rin ito sa Ginoo, no? Dili ta basta-basta magtuo-tuo sa mga albularyo kay kiniman sila di ang gahong nga ang ilang gigamit
dili man iya sa Kristohanon, dili man iya sa Dios. Kung namoy sakit akong giagni, no? Labaw na karong Martes pohon kay pag-ampo para sa Santa Lana, no? Santa Lana. Ang kaning Santa Lana maoni siya ang gibilin sa simbahan nga panghilog sa mga masakiton. Dili ni siya nga para sa katapusan nga kanang himatyon nun na para ni sa masakiton. Kaya kata sa unang gani ako magsakit po, muadto mo ko kang Father Andrew, magpahilog ko. Magpahuway ka, salamat sa Ginoo, bisang makasala ta, bisang uyam mo tanga pari, ayuhon man ta sa Dios, pinaagi sa iyang simbahan. Kay ang simbahan mauman iyang gibilinan sa iyang grasya, sa grasya nga kaayuhan sa tanan. Kay ang simbahan mauman ang hospital sa mga masakiton, sa mga nasalaag sa pagtuo. So hinaot pa unta nga nakapaambit ko sa pagtulon ang Orthodox nga hinaot pa unta nga dili kita masalaag sa gisulti ni San Mateo o sa gisulti ni Kristo, no, pinaagi sa Ebanghelyo ni San Mateo nga dapat dili ta magtuo-tuo dayon nga mingon sila nga gitugahan ko sa Ginoo nga ako na ang bagong Kristo. Ay, napare isa ako painumduman nga walay mga balaan nga musulod sa lawas sa tao. Kinsa man ta nga mga hugaw, kinsa man ta nga mga sala nga sudlan sa balaan. Ang gisudlan sa balaan nga kaniadto pa si Santa Maria, pero wala man giposes si Santa Maria. Gigamit man siya nga instrumento para ihimugso ang atong Ginoong Hesukristo, no? Nga nakaambit sa lawas nung lawas sa tao nga siya mao ang God man. Ah, okay. As taga-asa man ka gani kan Ephraim sa nga si Iban kinsay nagbunyag, kinsay nagbunyag nimo? Asa ka nga simbahan. So hinaot paunta nga pinaagi aning Bisaya nga Orthodox nga simbahan nga kanunay makagiya na to og kanang mahuyang mo sa inyong pagtuo nga di mo kasabot, no? Ngano ni? Duol mo sa pari, pagigstorya mo sa pari. Ayaw mo kaulaw. Kaya ang pari, dili man na ingon nga. Ah, oh, Jensan, sakop ni Father Roman. Balutoy. Akong manghod na aron diya sa kwan, Jensan, na kang Father. Father Roman, no? Oh, nasa kang Father Roman karon. So, ang pare dapat muduol ta sa pare, dili ta muduol sa silingan. Kaya ang silingan o tropod na nga naglibog. So duol ta sa pare kung natay kalibog sa tong pagtuo, duol ta sa pare kung natay kahuyang sa tong pagtuo. Kaya ang pare nga diha sa simbahan ni Kristo nga matuod, no, Orthodox nga inordinahan nga marito. Ayaw po nung mga Orthodox nga magpaila-ila po nga napiki. Oy, labi na na diya sa kwan. Nasa daghan naman sa Pilipinas ro, no? Maski sa asa. Gi-unfriend ko kay nakita man niya nga na nakasulog po Orthodox Church. Orthodox nga saan. Kaya akong profile akong gi-Orthodox. So, dili ta basta-basta magpailan. Nya napoy magpailang Orthodox, magpailang kwan ko, no, canonical ko, no, pero Romano ang misa. Nisunod sa kalendaryo sa Romano, ang Holy Week gigamit kwan kanang magambahan kita kung Bisaya, no, kung unsa man ang kanang uban nga Bisaya nga kwan, no. Kay wala man sila sarili nga identity, wala man sila sarili nga simbahan, nga di man sila belong Diyos sa simbahan nga matuod. So, magpabilin kita nga maligon
labi na sa panahon karon, o dili ta dapat magtutuan ng kanang magwali-wali og kwan, magwali-wali og rapture, kay di man na tinuod ang sulti ni Kristo, mahitabo ang tanan na apan ang akong pag-abot dili pa, no? Kung moabot man ko, makita sa tanan nga pareha sa kasama sa kilat og na ay makusog nga trompeta sa mga anghel, no? Makita gikan sa east, from east to west. Dili na kinahanglan nga na magkuan pa kanang napay mga rapture. Kuan man binuang man na, no? Ma katong mga nauna na nangamatay na tud karon asa man sila ang ilang tagna ang rapture. May tabo ang tanan, no? Ang ato is pangusga nato atong pag-ampo. Padayon ta nga masinugtanon sa Ginoo, magpuyo sa sakto o magsunod sa dalan, labi na karon nga panahon sa Holy Week na sa Orthodox Church. O shout out dai sa tanan nga naaning si Facebook page niya, hinaut pa nga i-share niyo sa inyong mga kaila. O hinaut pa nga suportahan ninyo tanan nga para o pangutana sad mo para natay makuhan nga topic, no? So kung unsa may mga laing mga pangutana o gikadungag ninyo, please contribute para natay ma-share po sunod. So mora na kaya mo nang kuan ganina ebanghelyo sa pre-sanctified ganina, no? Akong gibasa, no? So padayon ta nga straightforward sa atong simbahan, maminaw ta sa atong simbahan, di ta maminaw, di ta mo side bit, di ta mo agi sa kilid nga maminaw anang na magsangyaw-sangyaw nga dili mao, magpaila nga dili mao, magtudlo nga dili mao, dili sakto sa Kristohano, sukwahi sa simbahan ni Kristo. O dari na lang kutob, og salamat kayo sa pag-uban, Brother Ephraim Camilio, under siya ni Father Roman sa Jensen Parish. Unsa na Jensen Parish eh? Shout out diha kang Father Roman sa Resurrection Parish sa Jensen og sa tanan parokya sa Russian Orthodox diha sa Mindanao, sa matron na kay Father Corneli og sa tanan nga mga bagong na ordinahan og sa tanan mga kaparian. Ilabi na pod sa akong igsuon nga pari sa same nga simbahan sa Antiochian si Father Luke o uban nga mga kaparian, no, ngayon iyan po may tanan nga diha sulugon sa Dios o ginaot paunta nga magmalig-on diha sa panaw Kristohanon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi sa tanan ug daghang salamat sa pagpaminaw o pag-uban. Please do like and subscribe in this channel. Mura po YouTube. Sige, bye-bye. Bye-bye.